gabi, mayang buntag, mayang adlaw sa tanan ng mga viewers nga nagasubaybay na ning atong programa nga gitawag diskarte sa mga atake. Ino nang natunan o napaminawan ang nang labay nga mga suhito na akong ginaliktura alang kaninyo. O karon isa kini kadako nga suhito ang atong pagadiskartehon tungod sa ako nga napaminawan sa nagkalain-lain nga mga nagawali may tungod na ining deporto na wakini ang gikalibugan sa ato nga mga kaigalaan na nagpamatuod na kining deporto uyon sa balaan kasulatan. Busa ang atong sito is it biblical to worship idols. Kini ang dako nga suhito na dapat ato madiskarte kada mga teksto nga gipanggamit nining mga magwali nga nagasimba sa nagkalain-lain nga ng mga deporto. Pan sa di pa kita magpadayon, ako ngayon nga magampo kita kaalam nga to sa Ginoo. Akong ipangayo, Ginoo, ang kaalam kagang kanimo sa pagpatinaw ni ining aswito. Naunta ang makatawahan, matinawan ngayon, sumala sa imong pulong, huwag kay among ikilala na sagrado ang pulong nimo nga dapat magasundon sa mga tao. Nangini ang mga viewers, naunta kini sila matinawan, ay mo pulong o katagi ako kaalam kaya'n kanimo pinasandig na mantanan sa ngalan ni Jesus na akong Panginoon sa amin. Mokini ang ato magkaigsunan. So ito akong balikon is 8 biblical to worship idols. Kung kita maminaw sa mga nagawali may tungod din yung mga deburto na ilang gipresentar nga daw makatuo kita makaigsunan kay na po ilang teksto nga ilang ipanggamit. Apan akong nakita nga mga teksto nga ilang ginapanggamit, ang ilang explanation kini nakita ko nga private interpretation. Kamo na sayon makaigsunan sa akong ginaliktura nga ang among prinsipyo sa pag-explikar sa Biblia sa Seventh-day Adventist Hermeneutic Principles of Interpretation. Kanang pulong hermeneutic. Akong gikuha gayod ang context sa Biblia kung unsa ang buti pasabot ni ana nga mga teksto. Hinungdan na akong saysayon ang tanan ng mga teksto nga ilang gipanggamit, saksihin ninyo makaigsunan kung insakto pa kayod ang ilang explanation, kung gitugot pa kayod sa Ginoo ang pagpasimba sa mga deburto. Ani ang mga teksto nga gusto ko na ko makaigsunan nga subayon kay mo kini ang gipanggamit sa mga nagawali may tungod sa deburto o ato gayon kini analisahon pag-ayo kung insakto ang ilang pag-analisar sa balaan kasulatan. Unang teksto, ato mabasa din sa Exodo 25:18-22. Mokini ang ilang gigamit makaigsunan. So ato po kinibasahon pag-ayo kung insakto ba nga nagtugot ba yun ang Biblia pagsimba o mga deburto. Dini sa Exodo 25:18-22, ang Diyos nagsurti ka Moises, magbuhat ka, duroha ka kerubin, nga bulawan.
Satu pa larawana. Kay gisugo man sa Ginoo. Magbuhat ka duroha ka kirubin nga bulawan. Ngayon sa New Living Bible Translation, then make two cherubims from hammered gold and place them on the two ends of the atonement cover and place inside the ark the stone tablets inscribed with the terms of the covenants which I will give to you, then put the atonement cover on the top of the ark. Kung inyo kiniwa kay sunan masabtan nga ang Ginoo gayud mismo sab ang nagsugo kang Moises nga maghimo og duroha ka bulawan nga kerubin. Sa ato pa larawana pan kerubin anitsura. Onya asa kini pabutang? Ipabutang kini sa Ginoo dito ibabaw sa arka. Ark of Covenant. Arka. Diin ang napulo kasugo nga gisulatan sa papanga bato dito isab ibutang sa sulod sa arka. Timanin na. Ang kirubin ana ibutang sa ibabaw sa arka. Unsay tuyo ni ini makaigsunan. Nagisugo man si Moses pagpabuhat sa larawan nga kerubin. Unsay tuyo? Verse 22. I will meet you there and talk to you from above the atonement cover between the gold cherubims. From there, I will give you my command for the people of Israel. On sa ituyo, nagipabuhat og duroha ka arka, kay ang Ginoo nagsulti ka Moses nga makigsulti siya taliwala sa duha ka kirubin ibabaw sa arka. Mokan na hitsura makaigsunan. Duha ka kerubin din ang pako na dagbo. Ang tuyo makaigsunan nagipabuhat si Moses kay makigsulti ang Ginoo diha sa taliwala sa arka. Hibaloin nga kining arka makaigsunan ang sulod na pulo ka mga sugo. Ug nasayod kita ang napulo kasugo mismo ang Ginoo mao ang nagsulat sa papang nga bato diha gisulod sa arka. Sagrado kaayo kini makaigsunan kining arka. Ug walay lain makagunit niini kundili ang mga libihanon. Nasayod kita sa istorya ni Usa. Nga si Usa sa diha nga giguyod sa baka kini nga arka. O niya, nagtumba-tumba abi ni Usa matumba ang arka. Iyang gigunitan ang arka nga wala siya'y katungod sa paggunit, paghikap sa arka. Ang istorya na Usa si Usa. Gipatay sa Ginoo. Kay sagrado kini makaigsunan. Nanong sagrado? Kay naa sa ilalum sa arka ang duha kapapan nga bato. Dili ang tuyo ng kirubin mao'y simbahon. No, dili. Ang tuyo sa Ginoo nga maghimo si Moises o duha kabulawan nga kirubin kay makigsulti siya taliwala sa duha ka kirubin. Moses went, matod pa sa number 7, chapter 7, verse 89,
Moses went into tabernacle to speak with the Lord. He heard the voice speaking to him from between the two cherubims above the ark. Muna ang tuyo makaigsunan nga dili kay ang kerubin ang importante, kundili ang napulo kasugo ilalom sa arka, diin ang kerubin na ibabaw sa cover sa arka, diha mo gawas ang tingog sa Ginoo. Muna ang tuyo makaigsunan. Dili ingon nga gibuhat ang kerubin para simbahon. Dili ang tuyo sa Ginoo. Lagi ato na nabasa nga makigsulti ang Ginoo diha sa taliwala sa duha ka kerubin. Sabta ninyo makaigsunan? Og ato masayran nga napulo kasugo lagi makaigsunan. Duruha kapapar nga bato, diha gisulod sa arka. Sagrado ka na. Walay lain makahikap niya na, kundili ang mga libihanon. O ginabutangan kinigayungan, iayungan sa mga libihanon. So, dili ang tuyo nga simbahon ang kerubin. No, dili. Kon anghel, kay kanang kerubin anghel, nga gibutang sa ibabaw sa arka, din ang sulod niya na mao ang Ten Commandments. Lagi. Nga ang Diyos mismo ang nagsulat sa duruha kapapan nga bato sumala sa Exodo 31:18. Sa unang ka, ang Diyos ang nagsulat niya ng papan nga bato na mao na pulo kasugo. Dili si Moises. Kang palakad sa mga tao ang napulo kasugo ka Moises pag sayup makaigsuna na interpretasyon. Dili si Moises ang nagsulat. Mismo, ang Diyos ang nagpurit sa papan nga bato. Sumala sa Exodo 31:18. Ang tuyo nga gibuhat si Moises, gibuhat ni Moises sa Andoraka papan bato kay dito makigsulti ang Ginoo. Dili ingon nga giampuan ni Moises kanang kerubin nga bulawan nga sugo sa Ginoo magbuhat og kerubin. Kay atong masayran makaigsunan nga bisan pa ang manulunda, wala mo tugot ang Biblia na simbahon ang manlunda. So kadto manlunda nga kerubin nga duha ka po, dili mao ang buot pesabot na simbahon. Kay ang Biblia, dili mo sugot ang manlunda nga siya simbahon. Ato na mabasa makaigsunan sa Pinadayag 19, versikulo 10. Si Juan mismo nusulay paghapa sa manlunda. Apan gibadlong sa manlunda. Sumala sa Pinadayag 19, versikulo 10. Onya mihapa ako sa iyang tilan. Si Juan Revelador mihapa sa tilan sa manlunda. Onya mihapa ako sa iyang tilan aron unta sa pagsimba. No, na. Manulunda na. Nusulay si Juan pagsimba. Apanon sa isulti sa manulunda. Onya mihapa ako sa iyang tilan aron unta sa pagsimba kaniya. Siya mingon ka na ko. Ayaw! Pagbuhata ka na. Ako maoy o salamang ka masig kaulipon uban kanimo og sa imong kaigsunan nga nagupot sa pagmamatod ni Jesus. Maoy simbaha ang Diyos. Una-una, kana madibulto nga naa sa inyong masimbahan. Nga inyong ginasimba ka na.
labaw pa ba ka na sa manununda? Mismo ang manununda, nagbalo kayaw. Ayaw ko simbaha. Busabisan pa ang kirubin. Nagibutang diha sa babaw sa arka. Dili mo ang buot ipasabot na simbahon ni Moises. Kay mismo mga kaigsunan nga manununda lagi nubadlong kahuan. Kay buot mo simba. Din man ang labaw. Manuluda o kunang inyong mga debulto. Na inyong ginasimba. Hunaw na mga kaigsunan. Unaan tuyo na niyong programa na diskartihon ang mga katarungan na nagkamali pag-aplikar sa balaang kasulatan. Hinungdan, mga kaigsunan, pamalandungan ninyo kana madibulto diha sa inyong masimbahan, inyong gina-introduce na pag-asimbahon. Diyos ang inyong ginasimba na hibaloko na apang ginasangpit ninyo kana maribulto. Diyon sa maninyo pagsabot ni ana magkaigsunan na bisan pagani manulunda. Dili buot mo gusto nga kinisya simbahon. Busa modrikta kita sa pinakadako ninyo nga dibulto nga mo si Virgin Mary. Inyong ginasimba ang larawan ni Virgin Mary. Kamu makalipod ni ana, bisan Diyos ang inyong ginasimba, apa ninyo sa ginasimba? Ginasangpit ninyo sa Virgin Mary. Sila San Pedro, mga tao sila sa makanato. Anong simbahon man na? Labaw pa ba sila sa manlunda? Tao ka na si San Pedro. Tao ka na si Virgin Mary. Walay katarungan nga atong simbahon kini nga mga dibultuha nga ginahimo ninyo. Ginabutang sa simbahan, Virgin Mary. Ginaprosesyon pagod sa mga tao. Panasayod kita. Nga ginadili ka na sa Ginoo. San pagani manlunda lagi atong gibasa. Nabadlo nga manlunda ayaw. Ayaw ako simbahan. Labot pa makaigsunan kay mangon man kita dili kay igura kami nangayog pakitabang kang Virgin Mary. Nangayog kami pakitabang nangayampo kami ngadto sa Ginoo. Tama na, pwede kita makasimba. O pwede kita makapangayog. Pakitabang, apang kay patay na. Kami makaigsunan. Makahimo kami pagsangpit sa mga pastor. Pastor, iampo daw kami. Pwede na kay buhi ang pastor. Apang ka na mga Virgin Mary, mga San Pedro, mga dibulto nga daghan kaayo, nga inyong ipamutang, nga nung mag-ampo kita, napatay naman ka to sila. Wala'y tugot sa Ginoo na magsangpit kita at patay. No, kinahanglan natong diskartihon makaigsunan ang mga suhito nga gipanggamit. Para dili gayod kita malimbungan. Tinood Diyos ang ilang ginasimba. Apan kita paran kini sa mga patay na nga mga tao ang diborto. Ang patay nagsorti sa Salmo 115 versikulo 17. Ah, mga minatay dili magadayag kang Hiuba ni may mausahan ni atong nanganaog sa hilo. May buot pa ba ang mapatay sa mentiryo? Wala na'y buot ang patay. Ayaw na ka na sinasampita. Ngayon po kami diha. Kawas lagi kung buhi. Pwede kita makasangpit kang Virgin Mary kung buhi. Apan patay na.
ang apostoles patay na. Dili magadjay kinigang Hiyoba. Kinahanglan kita makaigsunan magmata. Dili ko buot na malimbungan ang akong mga viewers sa atong programa kay ang patay wala na'y buot. Dili makadjay kinigang nga anong muad to pa kita menteryo. Anya magsampit-sampit ngadto kang lolo. Lolo, ayaw pagsakita ang akong bata. Uy, naunsa naman kininga pagtulunan. Ang tuyo sa diskarte sa mga atake, dili sa pagdaot. Kundili sa pagpatinaw alang sa mga tao nga nalimbungan kita ni ini makaigsunan. Kay mo dipinsa gyud kana sila ana madiburto nga ipambutang sa mga simbahan nya kon magipit na sa katarungan wala kami ana magsimba, ang Dios ana mong ginasimba. Oh, ang Dios, pero naa kamo nagsampit sa mga diburto. Ato mabasa karon nga ang Ginoo si Luso Abughuan. Nanong taparan taman o lain nga mga tao pagsimba, dire kita sa Ginoo. Tinanglan atong idokwahon ang atong makaigsunan, ang patay, patay na. Balikon ko, pwede kita makahangyo ngadto sa apostolis kung buhay pa. Pwede kita makahangyo. Nibisang kimsa nga mga pangulo sa atong sibaan, pwede ta makahangyo. Ngayon po kami ngadto sa Ginoo. Kana inyong pangulo sa simbahan, pwede ka mo makahangyo. Ngayon po kami, kay kami usab sa Seventh Adventist, pwede kami makahangyo sa among mga pastor. Ngayon po kami, pwede na kay buhay pa. Pero anang Virgin Mary nga inyong ginamahal, patay na na. Wala na karong. Ang apostoles, patay na, wala na. Dili na kinahanglan sang piton. Kay lagi isulat kini nga teksto kay importante kay mangita pa jud kami og mga teksto nga ampatay kuno ang kalag musulti. Klaro kaayo sa Salmo 115 ang mga minatay dili magaday kang Hiuba. Ni may usa niadto nanganaog ngadto sa hilum. Galing kay na nabatasan kita sa tempo sa mga minatay, magdala kita pagkaon ngadto sa menteryo. Mukaon pa ba ng patay? Lainan mukaon na! May istorya ba ito nga nadala pagkaon ngadto sa lubong? Na kinimbilya ko po ng tao na niit. O niya ang tagiya sa lubong, yung lolo na ay pagkaon ni Aybino kay Moinomang ka, ibutang ko din sa ibabaw sa pantyon. Nubiya, ang bilya ko na tao kay may monopoly. At doon sa bilya ko nga tao, ginom ang bino, gikaon ang pagkaon ng ibutang, pagbalik sa tao, tao nga tagiya sa lubong. Yung, uy, gikaon ni lolo, nalimbungan. Kay wala magtuon sa Biblia. Nung gan makatabang kini alang kaninyo makaigsunan, dilingon nga gidaot ko kamo, kundili ato ipalutaw ang kamatuoran para dili kita malimbungan sa mga tao nga dala sa mensahe nga ang mga larawan gusto nila ampuan. Niya pa'y laing katarungan. Nga, mayingon sila. Nga naman lagi, kadtong bulawan nga serpente, gipabuhat man si Moises, anang bulawan nga serpente. Tama na, atong basahon. Ang Diyos ang nagsugo ni inipon. Na nga naman, gibadluman ninyo kami ni ang mga diburta nga ginhimo. Manay lang katarungan. Ato na basawan magkaigsunan kining bulawan ng serpente. Halas pa. Sa Numeros 21:9.
Og si Moises nagbuhat usa ka bitin nga tumbaga. Og gibutang niya sa ibabaw sa bandila. Sa flagpole ba? Flagpole. Og naitabo nga kung adunay bitin nga makapahit sa bisan kang kinsa sa diha nga siya makatanaw sa bitin nga tumbaga, mabuhi siya. Nga naman, Mr. Serrano, isogo man si Moises nga mabutang og bitin nga bulawan. Tama na! Unsay toyo? Simbahon? Ato tanon? Klaro kaayo na kung doon ay kunoy paakon nga tao sa bitin, basta mo tanaw lamang diya sa bitin nga nasa flagpole, mamaayo kini sila. Kay niadtong panahon na. Daghan ang ipang paak sa bitin dito sa wilderness. Onya ang tambag sa Ginoo, Moses paghimog bitin ng bulawan. Butan sa flagpole. Onya, bisan kinsa mo tanaw, ha? Kana mo tanaw lang. Mutanaw sa bitin, mamaayo ang masakiton. Kini makaigsunan kining bitin nga gibutang sa Paul, simbolo kini kang Kristo. Sumala sa 1:32. Ngayon ni Kristo, kung ako inyong kaisa, ang mga tao maluwas. Apan sultihan ko kamo nga dili kinituyo nga simbahon kinimbitin nga diburto kay atong mabasa nga sa ulihi nga panahon gisimba kinimbitin nga bulawan giyon sa sagino. Ha? Sa ulihi, gisimba ni. Kung atong tanahon kun unsay resulta ni ini makaigsunan. Kay sa ulihi nga panahon ang mga Israel ginasimba nila kining bitin nga bulawan unsay gibuhat sa sulugon sa Ginoo. Karuhang hari, isulat ni nuna. Karuhang hari 18 versikulo 4. Iyang gikuha si Hari Ezekiel. Iyang gikuha ang mga tag-as nga dapit o gibunggo ang mga haligi nga bato, katagas ng rapit, ilang halara na yun eh, sa mga pagano. O niya, gikuha ang mga tag-as nga dapit, o gibunggo ang mga haligi nga bato, o giputo-puto ang halas na tumbaga na gibuhat ni Moises kay hangtod ni Adtong Adlawa ang anak sa Israel nagsunog og insinso ni ini. Sa ato pa, nagsimba, naghalad. Onya, giunsa ni Harisikya, giputo-puto. Sa Indes, he broke up the bronze serpent that Moses had made because the people of Israel had been offering sacrifices to it. Ano ang gisimba? Kundi giputol-putol, giputol-putol ni Hari Hesikas. Ato masayran nga gibuhat kini dili aron simbahon. Apan sa luulihi nga mga adlaw. Ilaman ginasimba kining bitin nga gibuhat ni Moises. Giputol-putol. Gibungkal. Dili para simbahon na. Mabak ni ang inyong gibasihan. Kay gipabuhat si Moises o bulawan nga serpente. Halas, maghimusab ka mo mga dibulto. Wala ka na itugot nga simbahon. Yung dan sa diba sa ulihin na mga panahon nga iginasimba sa Israel. Kundi inasoko ang Ginoo. Ang hari nga si Ezekias, giputo-puto kini makaigsunan.
pamalandungan ninyo, ayaw kamo pagbasi. Basi sa inyong katarungan nga pwede kita maghimog diborto para simbahon. Tanong ang bitin nga bulawan. Giputo-puto, solehi. Galing ka inyo lang basahon. O, si Moises naghimog bulawan nga bitin. Tama na. Pero dili aron simbahon. Kay simbolo ka na kang Kristo nga kumutan o kita. Diya sa bitin, mamaayo sila sa unang panahon. Mamaayo sila dili aron simbahon. Kay sa ay mo gamit kini sila. Sa mga teksto nga putlon lang. Para may balo, nasa ulihi, sa diya ginasimba sa Israel, nasuko ang Ginoo, onya si Hari Sikya, giputo-puto, klaro kaayo, na dili ka na para simbahon magaigsunan. Ari kita atong panyo nga ipahi daw para maayo ang mga masakiton. Kay dito sa Manila, nagkapuliki ang mga tao pagpahid sa mga diburto at tumpanyo. Noon niya, makaayo kuno kini sa mga tanan balatian. Kay nagbase sila sa panyo usab nga gipahid sa mga tao sa lawas ni Pablo. Tama na! Apan atong tanahon! Basahon tani pag-ayo. Kay wala nila basa kini pag-ayo. Kini nga teksto sa buhat 19:11-12. Tinoon na ni Aipanyo. Mga panapto na ipahit sa lawas ni Pablo, mamaayo ang mga masakiton. Tama na. Niya ilang gisuon kini. Ato daw basahan pag-ayo kining buhat 19:11-12. Og ang Diyos naghimog dakong mga milagro sa kamot ni Pablo. Ang Diyos mismo ang naghimog milagro sa kamot ni Pablo. Kini nga milagro na iyon sa English, unusual miracles. Pinasahi kini nga milagro. Wala kini himuha sa uban apostoles. Si Pablo lang gayud kini. Ako ang basahon. Og ang Diyos naghimog dakong mga milagro sa English, unusual miracle sa ato ba panagsarani sa kamot ni Pablo nga tungod ni anak ang mga masakiton gipanagdad-an o mga panyo o mga tapis nga nahidapat sa lawas ni Pablo og sila nangaayo sa ilang masakit o namahawa kanila ang mga espiritu na daotan. Tama na! O niya inyong gisuon kini, nga kini nga milagro, special ra kini kang Pablo, wala gani buhata sa ginausaban ng apostolis. Si Pablo ra kini nga milagro, special para kang Pablo lang. Unusual miracle. Apan, may mga tao nga nagsuon-suon ni ini. Giunsa sa yawa kani mga tao nga nagsuon-suon. Nga naisayod kita nga kini nga milagro, special ra kini, unusual miracles ngadto kang Pablo. Wala buhata sa Ginoo sa uban nga mga tao. Apan, ato'y padayon, kay ni ay mga nagsuon-suon sa paghimo ni Pablo. Ato'y padayon magkaigsunan. Kay lagi yung sa'y mupudyot lang kini sila. Naman lagi, Mr. Serrano, kampanyo, nagipahid ni sa lawas ni Pablo. Kundi mosob kami, ipahid nila ito sa mga dibulto, nagiprosisyon diya sa Manila, perte kadaghan sab ang mga tao nga nagpanyo iitsa o niya ipahid sa larawan kay kuno makaayo. Tanahon ta makaigsunan kini kay wala kini buhata sa lain nga mga tao kundi si Pablo. Apan, ni ay tao nga nagsuon-suon ni ini unsay gibuhat sa Ginoo
dini ginasundog kini sa uban mga tao nga nagsimba mga diburto nga ipahid ang mga panyo sa lawas sa mga diburto kay maayo daw ang ilang sakit. Apan sumala sa akong eksplikasyon, espesyal kini nga milagro nga gihimo sa Dios kang Pablo sumala sa maong bersikulo and usual miracle. Og walay uban apostoles nga nakabuhat niini. Nga naman, kay special kini and usual miracle. Mabasa ba ninyo nga doon ay mga apostoles nga naghimo niini? Nga mga panyo ipahit sa ilang lawas aron mamaayo? Wala, walay apostoles kay and usual miracle. Pinasahi kini si Pablo lang gayon ang himuan sa Ginoo. Apan ato'y padayon kini pagbasa kay dunay mga tao nga nagsuon-suon sa gibuhat ni Pablo pagpahawa sa mga dautan espirito. Dunay mga tao nga nagmisuon kang Pablo apan gilokso-han sila sa tao nga may dautan espirito og nandalagan nga mga hubo. Ato ni mabasa nga kaigsoon. Nga nagsuon-suon kini sila pagpahawa sa mga masakiton, para pagpahawa sa mga daotan espirito, apan unsay tubag sa daotan espirito. Ato tanahon. Padayon tani pagbasa sa versikulo 13 hantod sa 16. Kesa edit ko sila mo pudyot katong panyo nga gipad ka sa lawas ni Pablo. Apan ipadayon ta sa verse 13 hantod sa 16, kay ni ay lagi tao nga nagsuon-suon usab sa gibuhat ni Pablo, matod pa din sa versikulo 316, og onyay dihay mga nanaglibod sa pagpanghilin o mga yawa, mga hodiyo nga misulay paglitok sa ngalan ni Ginoong Isos alang sa mga nagabaton sa daotan nga espiritu sa paglitok na nagingon. Ako na magsugo kaninyo pinaagi niini Hesus nga gimantala ni Pablo. Ano, gisuon po nila, no? Gisuon. Sa ngalan ni Hesus nga gimantala ni Pablo, kamo nga mga dautan ni Espiritu, pumahawa kamo. Lugar ilang gisuon ba? Ato'y padayon magkaisunan. Sa versikulo 14, og na naghimo ni ini ang pito ka mga lalaki ni Eksiva, usa kalabang sa siruting ngaudiyo. Verse 15, apan ang daotan espirito may tubag kanila kang Hesus na kaila ako o kang Pablo, apan kamo si kinsaman kamo. Tanawa ang daotan espirito. Hintubag ang dautan espiritu kang Hesus na kaila kami. Tanong ang yawa, naibalo kang Hesus. Ako o kang Pablo, naibalo ang yawa kang Pablo kay nag-ayog masakiton. Apan kamo, sikin saman kamo. Ang giinan sa dautan espiritu, kini mga tao nga nagsuon-suon. Natungod sa ngalan ni Hesus nga gimentala ni Pablo. Ang mga yawa, ilang ginganlan, apan hintubag ang yawa. Versikulo 15, apan ang daotan espirito may tubag kanila kang Hesus na kaila ako o kang Pablo, apan kamo, sikin saman kamo. Tanawa kung giyon siya sa yawa, kinagsun-sun. Ato'y padayon ang versikulo 16, o gilokso-han sila sa tao nga gipuy-an sa espiritu nga daotan o iyang gidaog silang tanan. Ining mga tao nga nagsun-sun, o gibuntog sila nga tungod ni ana pagpandalagan nilagi ka ni Atong Balaya sila mga hubo o mga samaron. Tanawa, gisun-sun nila nga dili sila maong gataga o milagro.
Ang pito ka mga tao ng mga audio, gisoon-soon ang pangalan ni Jesus, hinggamit nila. O si Pablo, hinggamit nila. Apananotan ni Espiritu, milokso! Giloksoan sila. O niya, napildi, o nandalagan kini sila nga mga hubo o mga samaron. Tanong ah, ninyo. Nagsoon-soon. Karon inyo na po gisoon. Gisundog ninyo ang mga panyo. Gipatid sa mga diborto. Magalang ka, wala kamulokso sa yawa. Kay din eh, ang yawa, milokso kanila, kininagsoon-soon. Ingon ang yawa, pinaagi sa tao nga giyawaan. Kang Isos, kami nakailaw, kang Pablo, apan kamo, kinsaman kamo, wala ko makaila ka ninyo. Ano ba ang makaigsunan? Kanin kayo mupudyot lamang kita, tumpan nyo lang. Wala ninyo kini makaigsunan, ipadayon ang bersikulo. Ayoha ninyo pag-analisar ang kantek sa Biblia, kay wrong ang inyong application. Mukamit-gamit po kini mga tawhanaw Biblia, lagi mga teksto. Apan, kung mukay kita mga inosanti, inosinti, mutuo po dahil, naama dahil ng panyo, naama dahil, ipahit man ni Kang Pablo. Oo! Pero, wala, kinibuhata sa Ginoo sa laing tao si Pablo ra, special kini. Itawag lagi, unusual miracle. Panagsara na, wala na buhata. Be. Di ka makabasa, La Pedro, sila Juan, tanang 12 apostoles, nga naggamit og panyo. Wala, ka-special kini magkaisunan. Karon, inyong gihimo, gilibungan ninyo ang mga tao nagdalag-dalag panyo kay makaayo ko no. Ipahid sa larawan. Ako mismo nakakita sa video. Ang mga tao ang nagpunsisok na nagprosesyon sa ilang mga larawan. Naka di naman makadool. Nakikutog pisig ikan sa larawan nga to. O na, ang mga tao, ala, dihan na lang sa PCA, pahid na inyong panyo. Tungod kay wala magtuon ang mga tao makaisunan. Pinaagi nining atong programa, diskarte sa mga atake. Akong gilaoman, nga diliunta ka mga suko, kundi mga lipay ka mo, nga naay tao nga nagtugan sa kamatuoran, kay giliso nila ang Biblia. In his discarte sa mga atake, inyo matinawan magkaigsunan ang mga teksto nga gipanggamit sa mga tao. Sa daghan kayo ng mga panahon na ako na discarte, kaya ang ilang gipanggamit na mga pagkaon, kasuguan sa pagkaon, makaon na. Oo, na ako, no? O kumana, ma-review ninyo ka na sa ako mga discarte sa naligan. Itong Sabado nga gilapas na ni Kristo, kuno? Napo. Pero ang Hudiyo, ano yung naglapas? Ang apostolis, wala may yung naglapas. Muna, ang pinahagi ni ini magkaigsunan, pasalamatan ninyo na naitaw ang nagdiskarte sa mga teksto nga ipanggamit na dili mao. Kay klaro kaayo gayod ang kasuguan sa Ginoo na kanang mga diborto na sa Ten Commandments din sa Exodo 20 versikulo 4-5 ang Diyos mismo ang nagsulat ni ini dili si Moises lagi gihatag kini nga sugok kang Moises o ang nasulat dito sa Ginoo sa papan nga bato Exodo 20 versikulo 4-5 alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsa butang nga tuwa sa langit. Ano nga? Bisan unsa nga dagway tuwa sa langit. Kun dinhi sa ilalom sa yuta. Dili mo iyokbo ang imong kagalingon kanila. Ni mag-alagad kanila. Kay ako mao si Yuba nga imong Diyos. Mao ang Diyos nga abughuan. Kung nasabtan ninyo ka ng abughuan, siluso ang Ginoo. Ngayon ka mo,
ang Diyos ang among ginasimba, pero ang inyong ginatawag ang deporto. Kundi Manilos ang Ginoo. Manilos! Kaya bukuan. Ikaw ba na, pananglitan ni mong asawa, na gusto rin ito rin sa ngit-ngit, unya sila na duha dito sa lalaki. Bisan dili, ang ilang gisultahan may tungod sa relasyon nila, bisan dili, pero mga bugho ka! Una-unaan ninyo magkaiksunan, abukuan ng Ginoo. Anong taparan ninyo, gudibulto? Magsimba kita sa espiritu o sa kamaturan. Paan makaiksunan? Ako lamang diskarte yung kaninyo. Kaya ako, nagtrabaho ko makaiksunan sa figurine. Nakay mo man kong figurine. Mababoy-baboy, mamunika, tanan. Na nakasarab ako. Wala. Nagbuhat ko dili aron simbahon. Makabaton kita og figurine. Ni adiri sa akong balay na ay mga figurine, mga dibul, mga larawan. Dili larawan sa mga santos. Apan dili ingon nga gibutang kana para simbahon, decoration. Dili na sala magkaigsunan, di ba? So dili ingon nga giinsulto ko kamo. Paan ang inyong gimo, muyokbo kita, abuguan ang Ginoo. Laro kayo magkaigsunan na kung atong buhaton kini, nga magsimba kita, debolto, atong gihagit ang Ginoo sa pagtasuko. Salmo 78:58. Salmo 78, versikulo 58. Kay ilang gihagit siya sa pagkasuko tungod sa ilang mga tag-as nga dapit og ilang gipaabugho siya tungod sa ilang mga larawan nga dinilo. Gihagit. Gihagit ninyo ang Diyos sa pagkasuko. Inayunta di masuko. Apang gihagit ninyo kini tungod kay nagbutang kita ang mga larawan nga linilok. Hili dapat kita maghimo ni magkaigsunan. Virgin Mary, inyong ginasangpit si Virgin Mary. Kung buhi, patama na, pwede kita magkasangpit kang Virgin Mary. Aban, patay na, wala na. Nga nung magsampit-sampit pa kita, mga bugho ang Ginoo. Gihagita ang Ginoo sa pagkasukob. Hinungdan, ilaglag sa Diyos ang Israel kay nagsimba sa mga larawan nga linilo. Isulat ninyo ang makaigsunan. Deuteronomio 7, versikulo 5-6. Balikon ko para dili ka mo masuko ang makaigsunan. Ibasin mga suko na pa nato mga kagalaan. Agay pagtudo ka ninyo. Na ginabawal jod ka na sa Ginoo sa Deuteronomio 5:6. Apan ang pagabuhaton ninyo, ingon ang Ginoo, ingon niini kanila, pagagunobon ninyo ang ilang mga laran o pagadugmoko ninyo ang ilang mga larawan o pagaputlon ang ilang kakahuyan. Sunugon ninyo sa kalayo ang ilang mga linilok na larawan. Nagsulti ang Ginoo. Kung buhay pa si Moises, ginasunuro na sa inyong mga larawan. Busa nakita ko sa video, may isa kasiktang na gisunog niya ang katong mga larawan. Daw na insulto tiyali ang atong mga kaigsunan nga nagasimbag de bulto. Apan dili man to inyong larawan, ila man to, gisunog lang. Ano mga soko man mo, gawas kon inyo kanang larawan sa inyong simbahan, kay sunugon. Why right sa mga tao nga manghilabot ni anang larawan ninyo? Apan katong gipansunog, actually ha, sa video, dili man to inyo mga dibulto. Ila man to dibulto, gisunog. Apan mga kamo, insulto na na. Bahala ko insulto kay nagsulti ang Ginoo. Sunogon sa kalayo ang mga linilok na larawan. Pandilingon na
panghasa na mo pagsulod sa inyong masimbahan, kuha na mo ang mga dibulto kay sinugol, no dili, kay sulto na sab na. Gawas kung among sakop mo yung ano, sunugan eh, kay sunugol. Kaya yung ano, may pulos na. So may pulosan ng larawan diyan, mga kahoy mo na. Mahadok ba kita pagsunugan na? Walay gahong na, walay gahong. Mismo ang Ginoo nagsuno, sunuga ang ilang malinilo na larawan. I hope nga kini makaigsunan sa kini kadakong leksyon alang kanato. Dilingon nga nagapan-insulto si Mr. Serrano, kundi igo pagtudlo kini alang kanato makaigsunan. Kaya gusto man kita ayahan mo ato sa langit, na kinahanglan dili nato pagtaparan kaya buhuan ang Ginoo ato ubagi hapon ipadayon ang pagsupak sa balaod sa Dios pagsimba sa mga dibulto may panahon pa mga kaigkaran pasaydoon pa kita sa Dios dili kita magapil ana mga tao nga sunugon sa ulihi nga panahon kun magpadayon naara kaninyo kung padayo nun takini o dili. Kung mana kita makapaminaw sa pulong sa Ginoo, naunta isalikway nato kining tanan, mga butanga, kaya ang Biblia, ang mga nagsulti ka nato, nga dili nato makaigsunan kini paglapason, kaya gusto man kita mo ato sa ginarian na walay katapusan. Pasalamatan ko ang inyong pagpaminaw, o magampo kita ngadto sa Ginoo. Salamat Ginoong Dios sa mga problema nga ikaw nagpatinaw sa mga katawhan. Nga nagabato niini nga mabutang nga madulumtan. Ikaw magahikap sa ilang kasing-kasing. E may panahon pa sa paghinulsol. Kung nasayod kami nga ikaw gugma, mahimo pasayloon nimo ang among mga kasaypanan. Ngayon ako tanan sa ngalan ni Jesus na akong manluluwas.